Negosyo man na igugmang gabay. Ang amo man itong ipulutan. Gidani na pug ko ba? Imbis magbag-o na ko, di na ko mainom karong tuiga. Impas ko ni mama. Sugo biya ko aning pagmanigyag mangga dari ah. Na. Bagong tuig, bagong ginabuhi. Alami sa mga mangga ay. Siya araw ko'y mamalit ani ron. Bagong tuig, bagong ginabuhi ginigyod. Magnegosyo na ta kay sud na 2023 na wag gyapon tay na ipon. Di na tatong para sa una na kinabuhi na sigara tagkuan, sigara inom, sigara barkada, ang barkada na sud na kayo. May lag mo palit aning mangga na ko ron ba? Lami biya kaning mangga na ko. Ay, lamiya ka ng mangga mo niya ay. Lami, asa lamian eh. Orgo na oh. Nagilo na oh. Patilaw kuya be. Tilaw na. Sa kay 50, makatilaw na kaning mangga na ko. Mahalap na ay, basi tinawat ta ba? Si kanawat ay si kontra ba kay magabaan kanina. Ay si kon-kondri okay, negosyo na ako ni. Na kay 50, katilaw na ka. Di mo ni kinawat ni. Tinanom ni sa akong ginikanan kay ginikanan ako na ikuan pakabana. Bailuan ako na iya. Si bailuan. Ang sa lamikit ako ng bailuan na. Sila may ay na nang kuan basi kun sa na basta kwarta akong ginanglan karon. Bailuan yun ako karon. Bailuan sus. Ay na si kontra ah. Ay na yun. Palit na pagwag 50 dito sa mama nimo. Bailuan yun ako karon na. Unsa? Basta. Bailuan nimo og Lamik kito dito ah. Lamik kito. alami adto na dito basta kwarta akong ginanglan karon. Sige. Kuha ako ah. Si Mr. Budri kay makamalas na sige negosyo na ako. Bago na kita. Bagong tuig na. Sige magdisturbo ab. Araya oh, lamik kaayo. No, suma na. Gikan ni sa konti sa abroad wine. Ha? Wine. Lamik kayo mahal pag kayo. Ah, mahal gyapon wala man na gyapon Oh, siguro. tilaw pagod, tilaw eh wa. Way lami na. Kati ko nimo. Diyos, ipangkon ko nimo ni. Tilaw bi jud oh. Oh. Ah, wala na, way lami na. Tilaw bi gani no. Wala may ice na pod. Bahal ko yes, lamik may kayo, tilawan ako. Balagoy ice? Oh. Promise pa. Sige. Tilaw na. Dabi. Tulig na ni hilo ha. Ay, ako. Oh, ni hilo oy. Luan na ikaw nimo lagi. Ay. Wala. Budget ni. Ang good na. Kisa among naibalon nito, pag bulak-bulak man do kay tuba man tong ginainom namo sa una. Basig Bulak-bulak Kasi gabuang tani kilit ha. Hiloy. Yapit ka ako na buang sa tuba sa una, abot na suda. No? Kina. Tagutsita ni ay. No. May area di ay. Ay, pati na ako. Mangga. Tilaw nga naman. Ay, ginag-inom ni kana no. Ah, swap. At klaro no. Ni may pagwala lang ko ni painom gamay ra. Oh, Bebe, awa. saan man una eh. May bitaw yung ilam nandoy na doy. Malag panan ron bay asa na mga customer na to ani. Ay lami biya kani mangga na ako bay. Oh, inom mo sad. Ah, unsa man na? Agay. Bitaw no kay lami gid gayeng kuan ilam na ninyo ba? Basig last hour ani han nanay kuan na malanit ha. Nasbol ka ta ba? Antay bitaw ka. Lami abi ta doy no? Daw, lami ini bulutan siguro manggane. Be. Ay. Oh! Man ka. Inom man ka. Di, lagay ko. Abi ta pa. Kala. Ano kayo? Ano ba? Mm. Duga. Kap mo na. Naman na. Di ka may nom. Ko. Aman. Di ko pwede nga. Di ka pwede niya. Bawal sa bata ni. Ayo. Mm. Ambil lang naman ganun, be. Yan na. Shot ya, ubog naman ika. Ubog naman ika, shot. Bugapon wala eh. Klaro yung di man ni katama day. Subog na nga ika. Bugapon. Ikaw na wala diri ya. Ikaw na wala, muli na ko. Tawag ng mama. Tawag ng mama? Ito yung oras sa ayop pa. Hapon na kaya. Apo na day? Apo na day ba? Di na ikaw. Di na ka. Mabasan ba ka dali? Bunaran ka. Gano'n ako eh. Ano ako eh. Oh, sige dala na. Mga na day. Mak. Sige day. Ang ganda day. Madagma, wag na ka.
Ay, aning ilim nun tahanan na na. World Plus, Bilyara. Nah. Yati. Nagnegosyo man na ikong mga gabay. Ang amo man itong ipulutan. Tagaan yung ilim nun. Yati man si Buludoy bay. Gidani na pug ko ba? Imbis bag-o na ko, di na ko mainom karong tuiga. Impas ko ani mama. Sugo biya ko ani pagmanigyag mangga diri Nah, bunalan gid ko ani ron. Set